Ayan na ang mga dagkong balita karong adlawa sa One Mindanao. Karaang school building sa TESDA 9 nasunog sa kabasalan Zamboanga, Sibugay. Halos 29 million pesos na talang danyo sa BFP. Mga kababayan, ilasan muna tayo ha. Lahat ng problema pwede natin ang pag-usapan. Okay lang ba sa inyo? Lalapit ako sa inyo. Simulation exercise. Gipahigayon agi pagpangandam sa umaabot nga eleksyon. Hapsay ug malinawong eleksyon gisiguro sa Davao City Safety and Security Cluster. Kaap Davao. Gisigurong nasunod ang safety standards sa Davao International Airport aron malikayan ang nahitabong aksidente sa NAIA Terminal 1. Mga ACM nagabot na sa COMELEC office sa Cagayan de Oro City. Ballot boxes na deliver na sab sa mga polling center. Atisa Manalo, gikoronahang Miss Universe Philippines 2025. Makigtigi kini sa Miss Universe sa Thailand karong Nobyembre. Ito ang GMA Regional TV 1 Mindanao.